What's up mga kagwardyang Bisaya? So welcome gihapon diri sa ato ang gamay nga channel. So ang atong isgutan karon may tungod sa mga kasagarang pangutana sa mga gwardya panahon sa interview. Una nga pangutana, ipaila ang imong kaugalingon. So imong ihatag imong pangan, edad, address, imong civil status, educational attainment. So ug dati ka na nga gwardya, imong experience, diin ka nagposting unsay pangalan sa imong agency, no? Ug pila ka katuig nga nagserbisyo dito. Ug baguhan ka pa lang, diin ka nga training center nag-training ug unsa nga mga seminar na ang imong naatinan. So mao ka na ang una nga kasagaran nga pangutana ug tubag. So panduha, pag moingon nga ihatag nako ang 11 general order, so imuhang i-memorize ang 11 GO ug kinahanglan nga imuhang ma-explain usa-usa, no? Ingon man ang code of ethics, code of conduct. So ug ang code of conduct, code of ethics dili nimo memorize, so bisag naa lang kay tag-upat sa code of conduct pati code of ethics, okay ra kay na. So lain pangutana pag moingon nga give me the 4 cardinal rules of gun safety. So mao kana usa sa mga ipangutana nato, no? Unya lain pang pangutana tawag unsa o hibaw ba ta mo operate sa fire extinguisher. So mga gwardya kinahanglan nga hibaw ta nimo operate, no? I-execute ra man tong pass. Sa tong pass, P stands to pull the pin, then A stands to aim the nozzle to the flame, then S stands for squeeze the lever, then another S is sweep side to side. So mao kana ang pag-execute sa pass. So doon na sa lain pangutana sa tawag unsa ang security guard. So sa panahon sa tong interview doon na sa mga pangutana nga situational, sama sa unsay imong himuon ug naay mahitabong sunog diha sa imong gibantayan. So posibleng tubag kung naay sunog depende siguro sa kadako kay ug gamay lang, so di na kinahanglan imong pinduton ang alarm box. So ang imong himuon imong gamitan na lang og fire extinguisher ug gamay ra. Pero og dako na gani ang sunog, so kinahanglan nga imuhang patunugon ang sound alarm box ug tawag ta sa fire, taga Bureau of Fire aron matabang ang sunog. Then napay lain pangutana, paunsa nimo i-handle ang mga suko ng mga customer, no? Sa una pag-handle, so ato gyapon i-execute tong maximum tolerance. Kinahanglan nga maminaw ta kung sila reklamo ug mutubag ta nga mahinahon sa ilaha. So ug lain pa nga mga pangutana ug naay empleyado sa kumpanya nga dili mosunod sa polisiya, so unsa may imong himuon. So ang tubag ug doon naman gani mga empleyado nga dili violate sa polisiya sa kumpanya, so ato siyang kaybaon nga ikaw ma'am ni violate ka sa polisiya ug imo pa ning utrohon i-report ka ngadto sa head. So mao kana ang mga pangutana. So aduna pay lain, so paunsa nimo i-handle ang suspect ug makadakop ka. So ang imong himuon bilang security guard, imo ka nang i-turn over ngadto sa imong chief leaders or sa OIC nimo para sa proper investigation o disposition. So mao kana ang ato ang himuon. So dinha lang ko to, hinaot nga doon na may nakuha o hinaot nga permi maayo ang atong lawas.